Ay mga katiktik, karon magluto ko gumba. Pagluto og mga una nang palit pod kog pahilis na arao tanduay og pipsi. Di okay na. Salamat kan Sir Hector Serna o Kamam Glee Serna. Salamat sa tanan sa inyong sponsor nga pansod ana mo. Oh. Mga katiktik, magluto ko niya gumba, magtanaw mo kay basin masundog mo sa mo hinumbaan kay saon ng mga pista-bisang asang pistiha ako koon pagluto gumba kay na, di na sila makauli kay magsukarap-sukarap na ang mga unsa akong humba sa karami. Hi mga katiktik, magsugod ako pagbutang din sa mantika kay pakupsan pa man eh. Na nanay asin, nanay sopa. Hapit na mga katiktik, bukan o. Masabuan ni hapit yun o Sprite. Ako daw tan-awon mga katiktik og na lata na ba. Luno din ako ning mga lamas. Gunting.
Kayo rin ako mga katikkat yan ang mga lamas niya. Butangan ako. Isa kikit-kit. Kit-kit si ate, nagdingkod niya. Si Kit-kit, isipaan ang mata ni ate. Nihilak si ate. Narito ka. Dali. Bantay kakit ha, bantay kakit. Wala, pudaw lang. Yo, Kit. Ang iyang mata. Buo daw. Sa? Ano siya? Buo. Buo. Gara-gara ba? Magara-gara. Pa. Sisa, why pa run? Ano lola? Mauna ni. Og naa pa lang diri mo mga tik-tik magtilaw mo ani na. Og layo ang inyo balay di tamo makauli kay magsikad-sikad na mo. Pagamyan na lang kayo, ego malatag yun nga. Tanang hunoy na kayo. Ano sulod? Ito ano? Dali ko dayon nahurot. Ganiha pa man na, wa man na dong agi. Naglata mga tamam. Diba ako nagdingkod mo si ate, nagdingkod niya. Nag-ingon si Bako, magbaba si ate. Ano? Atlas sila. Ha? Si ate no, nagdingkod. Si Bako nagdingkod. Wako? Oh, nagdingkod. Wako! Kaya gisi. Wala siya. Kinsa may nagkontang sa bata, kinsa gisikaran, kinsa nagsikan? Kinsa nagsikan? Wala oy. Si Jisa. Ay si Kon. La, ang kanya na. Nagdular mo lang. Nagisipan ang cellphone. Akin na naman. Si Wala pudaw. Ha? Ako na ato. Uy, sabasa. Bo. Buwa. Sili buo. Unsa? Si A. Buwa. Buo Wala na. tayong ngan. Ah, sangil kasi ako. Di na tika palang ka. Hawa ba kay mo sulti siya? Unsa? Umay gulit si ate. Nagdingkod siya ako niya. Niya. Ila sa buwa. Sa ka na nagbuo daw. Di unsa man si ate? Baho. Nagbaba. Ba dagbaba? Sa nagingon. Anak ni Kit-Kit lang. Ang daw. Ganyan ko niyo. Yung kili ang gigong kumoto. Tingkod na sa diri. Tarong baya mo ha, pag tarong baya mo karon di mo nako. Sagad-sagad ko na lang. Sagad-sagad. Buwa daw, buwa ti maro. Kana inon imo ulo tingali magtawig Ginoo aron. Mga katik-tik, iluro din ako ni. Siapa ni? Paminta nga dahon. Paminta nga dahon. Dagana anak eh. Pilaway daw lang. Lami na la? Lamit na. Lamit na eh. Niurot na lang ni mga katik-tik kay mayabo pa.
Okay na. Mga tek-tek og naa pa lamang mo. Patalewon din mo na ako. Gani kay magluto at sa pista kay kawa naman nga dako sa gawas naman nagmagluto. Gani kay pambalay raman din hira. Patjo na. Hay mga katik-tik, mo ni ako niluto nga humba. O ganahan mo pagpaluto, nalapag order lamang mo basta naamo mo ipaluto. Kaya ako rail mo luto mga katik-tik. Kung dool mo ka sa layo, naayaw na lang kay unsa o paghatod. Maone. Ay mga katik-tik, mara tong among vlog. Salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay. Bye-bye.